makahatag ni mo, anak. Pwes man nagok ta. Okay na di ay ni mo. Ganun di man. Dili anak mo iapas na ako ni mo, Shasha. Ikaw, tungod kay mahal kay tika. Mahal sa di ayo ti ka, Raymond. Olivia, sugod ka ron, ani ka na mo po yung tipo na mo, ha? Og sugod ka ron, mama o papa na, mo imong itawagan na mo. Okay, ma. Pa. Sige na day. Ipahimutang na ng iyang mga butang sa taas kay ang damon ko na sab ang gidana tong pagkaon aron makapanihapon na ta, okay? Sige dong. Abi ni mo dong. Karon ba kumabatig ingon ani nga kalipay sukat-sukat. Tungod ba kay miabot si Olivia sa atong kinabuhi? Oo. Siya mo hinungdan nga nung murag nakompleto ko. Og ang ako ni mo dong ha. Bisan unsay may tapo. Bisan dili pa nato siya tinuod nga anak. Unya, unta ang pingan ni mo siya og mahalon. Protektahan ni mo nga murag imo siyang dugo. Kitang duha mo amping niya day. Kitang duha ang mubuhat ana, okay? Salamat dong. Olivia, tawagan na sa mama ni Unak. Wakawa na, ina nga mga una ta. Okay, pa. Ma? Ma! Si Olivia man rin? Gusto mo kayo na itabo? Olivia, saan ito po? Si Mama, dili mo mata! Shasha! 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 Kinugo! Shasha! Pa, pila na katuig nga wala si Mama. Wa ba kay planong mangita og lain? Wala ko'y laing mahalon pa nak. Kundi si mama ragid niya mo Shasha. Ano kung si mo kagwapo pa oy kun mauna? Pero nakasiguro gid ko pa. Kung naminaw man gani sa mama nato ron, ganahan to siya nga malipay ka sa lain. Eh da, wala say mo punit na to ikitiguang na ta. What if di ay pabi, naa pa? Olivia, nak. Pa, concern naman sagot ko nimo. Dili man sa ingon nga pasagdan ti kaha inigiguwang na gid nimo. Tungod kay dako kay kog pasalamat inyong mama Sasha nga gisagop ko ninyo. Gati man pag-ayo o gipadako gid nga mura ko ninyong tinuod nga anak. Ang ako lang syempre ganahan sad ko nga makakita nimo nga malipay pag kagbalik. Malipayo na kung naa ka nak. Lahi nga kalipay akong pasabot pa. Kalipay pareha sa atong panahon good nga naapas mama Sasha nato. Sukad masukad. Wa na magud ko makakita nimo nga mupahiyon kag sama ato. Olivia. Tabangan ti ka pa. Unsa? Olivia, kung sa mani, oy. Pa, di ba niingon mo kanimong tabangan ti ka? Tabangan sa unsa, ha? Nag-set up kong date para nimo. Unsa? Uy, binuam. Muli na ko. Pa, ayaw sa good. Suwayin lang ba? Ay. Niya na daw siya. Unsa? Kinsa ba, ha? Olivia? Tita Wendy, right? Wendy? Raymond? Oh, wait. Managkaila mo? Recorded by X Thunder Gaming. Ex na ko siya. Pa.
May mo bang biyaan o namin mo? Sige pa. Kumusta ka na? Nia, okay ra. Wa kag yun di ay magminyo? Doon ay mga nakarelasyon pero wag yun magdugay. Hangtod Nia, natiguwang na lang ko. Oh, pwede. Pasaylo ako sa ako nabuhan mo. Kalimti na lang to, Raymond. Dugay na tong nahitabo. Naka-move on naman sa tas o sagusa, dili ba? Pero dako gyapon gugsa nimo. Kami si Sasha. Nibiya ko nimo tungod diya. Nibiya kong kalit nimo nga wa man lang gani ko maka-istorya og tarong nimo. Tinuod na. Og dako to kabahin sa akong kagahapon kung nganong Nia. Nag-antos paghihapon ko hangtod karon. Unsa? Sa tinuod lang. Dili lalim tong imong gibuhat na ko, Raymond. Hinungdan nga nahimo kong desperada ato panahon na. Hangtod nga nababdos ko sa lalaki nga dili ko kayang barugan. Gibiyaan ko og nawalag kalit nga murag buwa. Unsa? Sa ato pa naa di kay anak. Oo. Og hangtod ron. Padayon paghihapon ako siya gipangita. Oh, Gibili na ko siya sa dapit nga na ay pwedeng musagop niya. Tungod kay dili na ko kaya atong panahon na nga buhion siya. Wendy. Nagampo ko nga unta. O sa kaadlaw, anak. Makita na ko siya. Og mapasahilo ko niya. Wendy. Sa ato, papa. Doon na siya anak na nawa. Mao ka na anak. Mauday nga makita gini mo si mga matang mugulanon siya. Nakonsensya ko. Ha? Tungod na mo ni mama ni mo siya sa una, maong nag-antos na siya karon. Dako mi kabahin sa iyang kasakitan karon. Pa, Buotan si Wendy. Pero, giabusaran ako siya. nagbahay ka ba? Bisag ka mo sa anak, huwag ko magmahay nga gimahal ko ang imong mama Sasha. Pero, di sana ko malikayan nga di makonsensya sa gibuhat na ako ni Wendy. Anya pa, unsa may plano ni mo ron? Mamawi ko niya. Wendy, di pa uwi ang tanan aron makapamawi ko nimo. Raymond, Sultihi ko. Unsay akong buhaton aron makabawi ko nimo. tabangi kong pangita sa akong anak. Ha? Mutabang ko pa. Sure ka, nak? Nakasiguro ko nga parehas na ako. Doon na si anak nga nangita siyang tinuod nga inahan. Aron matubag ang iyong mga pangutana. Olivia. Uwa ka ba day nibalik sa imong gibinlan niya, tita? Nibalik ko. Pero sa dihang nangutan ako, nangabang na lang kuno ang nagpuyo atong baya nga akong gibinlan niya. O wa na sila masayod kung hain. Ilhanan, tita. Uwa ka ba gibilin nga ilhanan? Doon na, Olivia. Kini ay, Uy, kining kwintasa. Hinimo ko ni sa daga pa ko. Ug wa ko lang i-design nga parehas ani kundili sa akong anak ra. Gipasulog na ko niya ang kaparehas ani sa dihang ako siyang gibilin. unsa? Dili ko mahimong masayo pa. Doon ay kwintas nga kitaguan si Sasha sa adlaw magisakot na mo si Olivia. Kun mauna, mas dali ang atong pangita sa imong anak, tita. Kadiyot lang ha. Kadiyot lang yun. Dinila mo. Doon ako'y kuhaon. Mao ba ning kwintasa? Oh. Ayun pa. Ngano na ka man, ana?
Ako nang hinimo. Babae ba ang imong anak? Oh, Raymond. Oh. Babae siya. Pa? Parehas na ba siya pangidaro ni Olivia karon? Oo. Ngano, Raymond, ha? Olivia, anak. Sa dihang gisagop ka namo, apil ni sa gihatag ka namo, kining maong kwintas. Unsa pa? Sa ato pa? Sa ato pa. Dili ninyo tinuod ga anak si Olivia. Sinagup lang ninyo siya. Mao ka na, Wendy. Kinuo ko. Ikaw di ay ang akong anak. Ikaw di ang dugay na akong ipangita, Olivia. Pasaylo ako. Pasaylo ako, anak. Pagkabay sa kalibutan. Kinsay magdahong nga ang among sinago. Anak gaya ni mo, Wendy. Anak, pasaylo si mama. Pasaylo ako sa akong nabuhat niya ni mo. Unta atagan ko ni mong laing higayon. Mamawi ko ni mo, nak. Isaada ni mama, mamawi ko ni mo. Unsa? Mao ka na, Wendy. Kung natagan ko ni mo gigayon, isaan ako. Nga di nagyunti ka pasakitan pa. Raymond. Naibaw kong dako kung saan ni mo sa una. Pero nagmahay ko sa akong pagpasakit ni mo. Maong please, hatagan na itong ikaduhang higayon na nga itong kaugalingon. Dili na ta mga bata pa. Nasayay pong mismo si Olivia ganahan sad nga magmalipayon ta. Ang tinuod, wa man gyud ka mawa sa akong kasing-kasing, Raymond. Kung mao, magpakasal ta sa labing madaling panahon. Ha? Pa? Yan ang snacks. Uy! Nagakos lagi mo. Ang sabot na pasabot, ani. Kami na, Olivia. Og sa di madugay, pakasla na dahin nako ang imong mama. Yay! I love you, Raymond. I love you too, Wendy. Hakog man kung paminaon sa uban tungod sa kong pagpasakit niya sa una. Pero gibati na kung duna pa di ay ko'y gibating pagmahal niya sa diyang nakita na ko siya pagbalik. O gusto kong mamawi niya karon. O karon minyo namin ni Wendy. Og malipayon mi sa among pagpuyo uban ni Olivia. Di mi na lang kutob. Dagang salamat. R.M.N. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Raymond nga taga Mati, Davao City uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagalahan unbended ni.